Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, pizza 13 na, buwan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na hatagan tag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon manghigala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa atong countdown dai karong adlaw, 17 ka adlaw na lang sa dili pa mag June 30. 17 ka adlaw na lang sa dili pa manaog sa Kapitolyo si Gobernador Gwendolyn Garcia. Pero bita-bita ha, kay murag na hilom-hilom naman siguro gamay. Unsa naman dai alpi murag hilom-hilom na gamay. Okay na. Ilan sa kay palabig sa saba diha Governor Gwen, no? Naog na lang sa way kusmod. Silent mode siya sa pagkakaroon. Ay na lang sa diha kay daghan kayong issues Manila, no? Daghan kayong issue dito sa kauluhan, unya mo ilog kag iksina bida. Daghan tagis gutanan, no? Hinahinay lang. Ari sa tayo mahigala ating i-focus atong atensyon sa mga panghitabo sad sa kauluhan kay 17 na lang kaadlaw sab mahumana ang 19 Congress. Straight to the point. So doon na yung mga speeches nga gibuhian tong mga senador, mga nanamilit na sila. In fact, mahigala Senador Coco Pimentel, medyo emosyonal o medyo pagkatawa gamay sa iyang speech mga kigalaan. O matod pa doon na pagani islay mga ginagmayang kakulian nila ni Bato, nila ni Bungo, o nila Ruben Padilla sa ilang partido. Straight to the point. So goodbye na si Coco Pimentel. Kay kinini ang sibilya na siya mga kaigalaan sa June 30. Tam Jones naman siya mga sukintig paminaw. Nya midagan o mas ubos nga posisyon na pildi pod. Lain pa mahigala nga goodbye na kadto si Nancy Binay, pero nagkabintahan ni Binay kay na mayor siya sa Makati. Straight to the point. Bisan man tuod mahigala o goodbye na siya sa Senate, pero mayor si Nancy Binay sa Makati. Straight to the point. Si Grace po mubalik na sa pagka-sibilyan, no? Kutob na lang mahigala sa June 30. Straight to the point. So sa lima mga kigalaan nga ni Butar, batok sa motion mahigala ni Alan Peter Cayetano pag-amend sa motion ni Bato de la Rosa. Duharay mahabili nila, si Win Gatchalian o ingon man mahigala si Risa Hontiveros. Straight to the point. So timan-in ninyo kanang lima, inig-abot sa 2028. Timan-in ninyo na kadto ang mga tao nga maingon nga hero tong 18 kanang lima atong timan-an. Sige, timan-in ninyo, no? Unya kadto pod mga higalang wa pod makauyon, timan-in pod ninyo tong 18. Ang lima mo'y hero. Kay duha man kasayad gyud ni mahigala ang mga panghitabo, no? Duha kasayad man pirmi mga higala ning kini ni ang mga issues, no? Og sa hantak pa ni mahigala doon may patay hari ani. Ato lang ni agi katawa mga sukintig paminaw. So sultian ta mo real talk ning ato dinhi,
dunay argumento mahigala karon ang 19 Congress prangkang pagkaistorya di na pwede itong Tolentino nga paspason pa, no? Nag-adjourn, doon na adjournment sinidi ang Congress, sawa na, no? Namilit na sila mga kaigalaan, nya June 30, mao na mahigala ang hingpit ng pagkanaog, o ingon sabda, musugod na ang bagong Kongreso. So sa 19 Congress, di na gimada ang impeachment. Pag-abot sa 20th Congress, didto na mga higala ang laing isgutanan. Nga naman, prangkang pagkistorya, real talk mga kaigalaan, doon na ba maka-crossover ba sa 20th Congress na ay argumento nga pwede? O maingon, dili maka-crossover na ay argumento nga pwede. Case of first impression eh. Wa pa'y jurisprudence ani. So mahitabo, kung kadtong voting nga nahitabo mahigala sa pagrimand sa kaso, mo'y voting nga mahitabo unya sa 20th Congress, wa na impeachment. Straight to the point. Pero wa pa ta kahibaw unsay pressure nga i-exert sa Malacañang at that time. So, pananglitan, kung mudaog mga higala, kay voting man yung mahitabo sa Diyod. Kaya ang Senate mga kaigalaan, bisan pagkinsa ng mga magdikta nga lain-laing experts, daghan man mga eksperto, dahil expert sa pikas, dahil sa pikas. So, ang Senate, mustan yun sila unsay ilang baruganan. Ang 20th Congress, ibutang o butuhan. Unsa man natay jurisdiction or wa. So, og moingon mahigalag, mulabaw ang buto nga na jurisdiction, mapadayon ang impeachment. Og moingon mahigala nga, wa tay labot sa mialabayng Congress, okay, humana, back to work na. Straight to the point. So mura ito panawagan, kung panalitan, wa na'y jurisdiction, maingon ang Congress, sila namin makadecide yun, ang 20th Congress. Mo nang niingon mahigala si Senate President Cis Escudero, we cannot bind the next Congress. Ilan ang desisyon, no? Straight to the point. In either way, sa ilang desisyon, doon ay legal basis. Mo na'y akong prangka nga istorya ninyong tanan. Para mahibaw mo mahigala sa actual gyud. Kaya lisod mga atong puyo-puyo ko ng mga tao. Tinuuray lang, pareha doon na argumento. So, unsay desisyon sa Senado, ni anak mahigalang 20th Congress, atong respetaran. Straight to the point. O gunya, kung panalitan, wa na impeachment, back to work na. No? Kay mura tayo ng kalakiha, manghigala, og nalingaw na tagmaayo, og impeachment, wa na gawin nahimong trabaho mga kaigalaan. Mahuman ang terminong Bongbong Marcos, ang iyang accomplishment, nga iyang gipatangtang ang iyang Vice President. Okay ba na day, RV? Lain na paminaw, no? Nga, ang imo rin yung accomplishment niya, imong ipatangtang mong Vice President, iwa pag ipatangtang. Ang imong kauban sa pagdagan, o mo'y nakatabang nimo sa pagdagan nga mahimo kang presidente, mo imong accomplishment nga imong ipatangtang. Ang pangutan nang matangtang ba or dili? Sumanang back to work na. Pananglitan o madayon yun ang impeachment, paspasi. Paspasi para mahuman balik na tas trabaho. No, mo na'y klaro-klaro lang. Kaya si Sara manggod sad mga higala, si Sara may pangutan on ready masa siya. Gusto maganig bloodbath mga kaigalaan? Figuratively speaking Gusto Sara og all out war. Straight to the Pero point. kita nga nagtanaw manggod mga kaigalaan, medyo ang atong nasod dili makayo sa nasod. Bisan pa og ang prosecution atat na sila nga mopadayon, si Sara pod utrosad. Ingon man Sara nga bloodbath. Pero nahibaw mo, nagkabahin-bahin ta karon, no? Nay mudapig, nay dili, unya unsa may mahitabo sa nasod, ang mga investors dili mosod kay gubot. Ang mga turista dili mosod kay gubot. Mo nang nalupigan ta layo kay tagbiya sa ato mga silingan nga mga nasod. Mo nay prangkang istorya. Straight to the point. Sa ato ni pagtagad rong buntaga mga sukit ti paminaw. Unya unsa may tuyo sa impeachment? Kapoy na kayo ng daghan kay mga technicalities nga mao ni mauna ana. Ang katawhan na sayod. Mo na akong giingon, inig-bright nimo. Una-una nga kanang naminaw nimo nga palibot nimo mga bright puno sila. Dili kay magpa-bright ka unya imong paminaw sa palibot nimo mga bugo. Timan nga mga tao kasabot ay bisag unsaon pa mahigalang mga maneuvering din na ang mga tao nakasabot nga ang tuyo nganong i-impeach si Sara aron di kadagan sa 2028. Mao na gyud. Straight to the Kaya ang point. Vice President mahigala sama na sa spare tire ang atong structure of government sa Pilipinas lahi sa Amerika. Ang Vice President sa Amerika siya mo'y head sa mo'y Senate President. But in Pilipinas spare tire o sa ligid pa reserva ra ka. Practically kung imong tan-awon ron mga kaigalaan, si Sara good as wala na mga higala di na mga members cabinet. Nya sa mo mas dako sa problema mga kaigalaan. No? So unsa may tuyo gyud aron nga di makadagan kana ra gyud na ang masa nakahibaw. Unsa may tuyo nga may impeachment? Kapoy na kanang istorya mo nag-ingon may Amy Marcos nganong production pa man tao Ang sige pag production.
Ang tinuod niya katuyuan ang 2028 nga haron nga di makadagan. Ngano magdrama-drama pa man. Straight to the So point. si Martin Romualdez naanad siya nga di siya mo fight og equal, no? Ang iyang pamintaha bisag ganing mudagan mahigalag congressman dito sa Tacloban sa gihimo niya sa iyang kontra iyang gipa-disqualify. So aron nga di kadagan si Saras 2028 hukman mga higala diri sa impeachment, ikonbikto mga kagilaan og perpetual disqualification pag hold og office sa gobyerno para wa nay kontra. Ang problema nagtuo siguro siya mahigalag wa nay mga reserba pa. Ibutang ta lang. Lisod pa man ang mahigala ikonbikto si Sara pero og panalitan makonbikto di ka mahigala mobalhin ang simpatiya ngadto ni Baste. Di ka mobalhin ang simpatiya ngadtong Bongo nga number 1 ra ba ni nga senador karon. O mudagan mahigala si Martin og bisa pag silini umubalik. Delikado si Martin, oy. Nagtuo siguro sa okay ra siya. So karon buntaga, bisa pa sa upuyok-puyok, ang ato, real talk ning ato, ang mga tao nakasabot. Nga ang tuyo gyud, ngano nga mag-impeachment, aron di na makadagan si Sara Duterte sa 2028. Clear as Straight to the clear point. as the sunlight na. Crystal clear na mahigalas mga tao. Munang Straight to the point. klaruhay lang kita mo nang prangka-prangka lang gini ang atong hisgutan nan rumbutaga. Ang atong pagtagad sa Banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang subo nga balita didto sa gawas sa nasod in the RV. Kay moabot sa 240 ka mga pasahero ang namatay sa pagkahagsa sa usa ka eroplano. Ang Air India Flight 171 sa amihanang bahin sa Ahmedabad, India. Straight to the point. Dunay 40 anyos nga lone survivor lang yun. Straight to the point. Ato ning tagaag pagtagad mahigala. Sa maong panghitabo human kini nakaambak sa emergency exit sa eroplano. Straight to the point. Maitasad mga higala in tao, no? Kaluoy mga sukin tig paminaw. Tagaan tanig pagtagad sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin kanhi Presidente Rodrigo Duterte miduso og petisyon alang sa iyang interim release sa usa ka nasod nga sakop gyapon sa Rome Statute nga andam nga mudawat sa kanhi presidente kun din siya makapuyo. Straight to the So point. samtang naay pending case dito sa Daheg, dito sa ICC, mihimo og petisyon ang iyang abogado nga mahimo nga dunay interim release. Buti pasabot nga sasama sa nakapiyansag bail ba temporaryo nga kagawasan pero dili makauli sa Pilipinas adto sa laing nasod nga mo'y mo host niya nasod nga membro gyapon sa Rome Statute. Straight to the Mo point. ilang paningkamutan sa pagkakaroon mga sukin tig paminaw. Tanaw na to mga higala og unsa poy mahimo unyang desisyon dito sa ICC mga higala considering nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte iguang naman sab mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Kanya kani mga judges sa dito kunahuna sana sila mahigala nga unsa man ni wa ba kani butang-butang ni Res Duterte kay nganong ang iyang buto dito sa Davao iya man gilampasos Nograles dito. Asa man ka mangitag midagag mayor nga wa diha sa campaign period tuwa sa Daheg pero daog mga higala nga ang pagkadaog lampurnas yung pagkadaoga. Kunya ikumparar ni Montrellanes nga naa gyud sige surusuroy piltem pagkalampurnas pagkapildiha. Hasta pagani Coco Pimentel nga didto mahigala ni dagan og gamay-gamay posisyon gilampurnas gihapon. So kung ikaw mo ay hurado dito sa Daheg, numero 1 mabutang sa munahuna wa ba katama kuan ani wa ba katagigamit lang ani in the RB? Wa ba katagamita ra aning kalakiha? Ngano man nga pinangga man sa dito sa iyang mga silingan. Kay prangka pagka-istorya mahigala kung maayo kang tao og tarong kang tao og bati kang tao ang unang mahibaw kung kinsa ka kanang imong mga silingan mismo. Straight to the point. Sod sa imong panimalay, sod sa imong mga silingan, mo nay unang mahibaw kung tarong ka ba o di ba. Mo nay prangka-prangka ang pagka-istorya. So ngano man nga nanaman kadako ang buto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. 600,000 man kapin ang iyang buto nga nakuha. Ang kontra nga si Nograles mahigala nga pretendaghan nagkwarta. Kay kandidato sa administrasyon 8 kuan naman 80,000 naman kapin. Og dunay labaw pa sa lampaso ana mga higala nga termino, lampurnas, lampaso, unsa bay laing termino nga gamiton? Mao nay nahitabo mga kaigalaan. Kini uban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.